Magpadala kog mga anghel sa tibuok kalibutan. Marcos Kapitulo 13, versikulo 27. Kada 22 sa Abril mao ang Earth Day sa Amerika. Daygo nato ang Ginoo sa iyang mga binuhat o pagpahinumdom sa tanan sa pag-atiman sa kinaiyahan. Unsaon man naa sa word Earth, conserve energy, involved in community activities, recycle, pananom og mga kahoy, sugdi diha sa imong panimalay basin magpasular ka. Ang Marcos Kapitulo 13 nagpahinumdom ka nato mahitungod sa katapusan sa kalibutan. Ginoo ray masayod ano sa anak mahitabo. Magpasalamat hinuon ta nga nag-enjoy ta ani at imanong nato ni kay ato ning puloy-anan og sa sunod nga generation.